Ate, kay ikaw ang sinigil sa And then, magkailak mo sa api. Birthday na. happy birthday, te. Nawa, gahilak na balik ka niya. Di kay gaya. Di man ko kay baluin mo na ana. Pagling ko na ko sa kato, naghilak ko. May tagoy niya kaya build delivery din. Kasi pwede. Happy birthday to you. Ang puta. Nay! Birthday, Nay. Happy birthday, te. Happy birthday to you. Tago-tago niya. Ito. Kauban ay binigay natin yung sita. Bilag. Mo magsinig ito ko luwa. Bantok na nawa. Tay, mali tay. Magbisita tayo pakauli. Happy birthday. Birthday ka din. Birthday din. Birthday bread. Sisayo kay ka na birthday. Birthday din. Miyerkules. Birthday dito. Kita po yung nangantang ray-ray.
Yung mama daw, Brad, pag mata daw, alas do. Yung Teresa, gilak din ako. Dari mo ba ya? Obin. Ano siya day? Adlaw ang birthday nila rin. May pulis to no? Yan nga rin. Nakawala ko dire. Tahan ko na ko kalauna. Tanggal niya ang notification ba kaya wala man gawa. Duration mo lang. Oh, dah dah. Ada lah yang pakai. Daghan na, te. Pwede na. Ay, Daghan na. Tindong nila. Exercise sa una wa. Sudah wala. Apa kaya dia exercise tadi nga may yung lawan bruto ba? yan, Brad. Ano pa yung chat no? Chat sa group no? Yung chat sa group na ikaw man naggawain din. Kenapa? Di ulit mo Patrick kaya niya po. Ay, pagbalik mo. Ganda supporter. Ganda. Ganda supporter ng Ravensios. Di, ganda lagi. Ano to sa kuwan? Bawa o. Ganda supporter. Ito na lang pino, reaction man. Ya, kape. Ang mga Brad, masuglan. Hindi ko pa yung dito. Si Beden, di mo na yung kape si Beden. Ayan na si Beden. Kaya pa ka na si Beden. Biko, di na ako Biko si Beden. Di na ako Biko si Beden. Ikaw mga piray. Kamutan, ano mo rin? Ito ko yung happy. Ang kong kong happy. Ila talbak ya. Kaya talbak. Abi man yung restaurant na. Landas dito eh. Kasi ay pulutan na. Ano siya ba? Madam ko gini mo ang sino na lapit. Kasi Brad, dito rin. Birthday ni mo din? Happy birthday. Paano na mag-pensin? Magkaroon niya ng pin. Nagpaon. Dulay, kaya si Patrick Ray. Bang nga ng grower na makadaan. Togon ka? Wala ula ka tamang yuwat ang patek na. Nawa katubong mo kulo siya niya. Apa dah? Yan. Kamay na lang. A few moments later.